Hello, let me share this live first so that our audiences are informed that we are live. Why are you blurry? I am. Mm. Hello. Mag-hello din para dili ma-blurred. Uy, wala pa gud ang ang live sa anana di ay. Ano ka man? Blurred pa ko di na. Di na. Ano lang, we are live at followers. Naday kay followers sa imong page. Kring murag na freeze ka, na freeze frame ka. What do you mean? What are you saying? Murag na freeze ka. I'm still frozen right now. Ah, wala na. Ay, oh yeah, sa ako ang Streamlabs, frozen ka. Unsa topic ang ibutang sa like I'm gonna say hello followers. We're talking about Hello, frozen ko da yung yung like you're paused in my Streamlabs. Pero sa Facebook, daily, something's wrong with you. yeah. So man, mag-refresh ko, karon na. When I get up all in ya, oh, we can hear the angels Nana ko, calling us. We can see the sunrise before us. And when I'm in that thing, I make that body sing. nana ko. Hmm. Ah, sige, let's sugod na kay ganina pa ta. Blurred bito ko sa Facebook ay, ngano manino. Hello, webcam. I'm here. Tungod sa akong eyeglass. Dili, kanang, I don't know if it's, mura siya kanang internet connection type of blurry. Ah, okay. Kabalo ba ka? I think this is a combination of internet issue and Wi-Fi adapter issue kay I'm using a desktop, right? So I have a little dongle. Hala, dugay na nakuwala na dungog ana nga word oy. Dongle. Dongle, ancient. Dongle. In the olden days. Pero old yun ni siya nga dongle, old ni siya nga Wi-Fi adapter ba? Kanang unsa pa ning tuiga 2018 pa siguro ni. Oh my god. Let it rest. Mupalit ko. Mupalit ko. Hoy, kabalo ba mo Tessa mag-hello na tabi. Unsa Kaya lagi magsulta. akong ibutang dali at Ew! followers. We talking about what? Magkumustahan na lang mi. We talking about whatever, bro. Yeah. So pangit na gani kog internet, pangit pa jud ko Wi-Fi adapter. And this is why pangit gyud akong connection overall. I think I need to kanang kisa man ang nag-cry and nag-angry sa ato. Asa man? Nag-emoji daghan kayo siya cry and angry. Hala, wala lagi ko kakita. Wala lang, nakita lang na ako sa Facebook. What do you mean? Basta mo na akong ginamin. O sige, hello. Ano, nag-comment tayo. Kita nagsugod. Hello, Nigel. Yes, hello. Good morning sa tanan. How are you Good morning. doing? Tara, magsugod na tag-record.
kay nalagi ko event alas 9. It's an important event. That event, I can only get the rewards from there. I don't know what you're talking about. Mao gani magsugod na ta kay para dili nako I will not miss out that event. Dali na. So, hello, hello, hello. Yes, hello guys. Good morning. Good morning sa tanan. We are live in this morning of 6/6/26. Gani hala tama day no. The day that we are recording right now is June 6, 2026. So it's 666. Hala kalain ninyo. Hala kalain ninyo. Hala, wala na mo na gituyo, guys. Every Saturday morning jud mi naga-record. Okay? So wala naman na gituyo. Una sa tanan, before we proceed, good morning Nigel, ang atong ang early bird. Good morning, good morning. Good morning. Ano siya? Hello, hello, hello. Pareha pud mig tingog. Mo pud to yang pagkaingon. Mao na iyang pagkaingon jud, like exactly the same. Oo. Tapos naay nag-donate. Nadi ay? Di ba sa imuha ba nag-send? Gani. Ani ni siya. Wala ko kabalo asa ni gikan ning kwartaha ha. Naalay ni abot nga $1,000. Hala oy. Unta $1,000 jud to. Pesos oy. Pesos. 1,000 pesos. Abi na ko kakumba na. Ginangutan ako, nag-send ka sa ko. Wa man ko ningon na mag-send ka. Wa man po daw siya nag-send. So mo to ni, it's an unknown source. And if it's an unknown source, then it's most likely a donation sa dili ni advice. Hala, thank you kayo kung kinsa man ka. Thank you kayo sa pag-donate sa Dili ni Advice. Makapalit mig kuan ani. Wi-Fi dongle. Ala ka, oy, pagpalit og motherboard na nay built-in wifi, na unsa naman ni siya, oy? Kanang motherboard na built-in Wi-Fi. Oh, mao naman I ang told bagong my uso. I told my husband that. I told him. Niya anak ko na pananagoy mga motherboard na built-in Wi-Fi. Kay karaan po niya ako ang motherboard. Let me Karaan guess. po ni siya. Let me guess. 2010 imong motherboard. Ay, wala ko kabalo. 2018 po siguro. Basta kay murag di na ani man gud nion nailad jud mi ani kani nga setup. Nailad mi. Gipalit namo ni og 2021. Pero ang gihatag sa amo na technology is 2018. Ew. Ana na lang akong isulti. Ana na lang jud akong isulti. Kuan man gud to ni salig man mi kay friend ba. Ew. Hala basing nagtanong siya diri friend ba mi sa Facebook ala oy scammer. Hoy, na ko ingon, friend taking advantage of a friend ain't your friend. Gani no. Di ani man gud ni ang style ato sa pagkapalit naga-assume lang ko ha sa na morning nahitabo na scam me. Pero I think na mao jud nang nahitabo. Dili man scam. Ambot lang basta ani ni nahitabo. Pag ato na mo sa iyang store kay friend lagi ana ning hatag dayon mi sa payment. Full payment dayon to. Ato nga time 2021. Paghatag na mo sa payment, ano siya i-deliver lang ugma. So we didn't really see the setup. We didn't see kung nag-unbox ba siya new devices or second hand lang ni basta kay naghatag mig kwarta then ugma pagka-ugma pag i-deliver na ready to use na. So wala mi kakita kung gi-unbox ba siya from kanang brand new box or something. Wala mi kabalo. Probably second hand. Mao gani. Nagoy nagreklamo, tanawa ra gud ni si Wafik Blank. Ano siya, good morning mga ma'am. Siya yuhaan ni oy, move ninyo unya udto. Ay, okay. Panglibre mo minute burger. Dili mo kabuot. Dili mo kabuot kung kanus ako mag-record. Kay dili man ko ninyo hawak ang time nako. Dili ko kabalo mo storya. Dili ninyo hawak akong time. I will record when I want, dude. And I want sayo sa buntag para wala na ko'y buhaton tibok adlaw. Makabuhat ko sa kung gusto buhaton tibok adlaw. Ingana na siya. Ingana na siya. So, ano siya, pang libre mog minute burger, nag-boot-boot tapos sa 1,000. Nag-boot-boot sa 1,000 nag-isend. Dugay na ko wala kakaunog minute burger.
Ako po dugay na jud, dugay na. Di maka-discourage lami gyud kay mo palit diha no. Maka-discourage ang pila. Murag walay never ending ang pila. Nya kabalo ka ang pila diha. Valid jud pud noon kay di ba lami man jud ang uban nilang burger. Pero aside sa lami unya ginapilahan, ginaano jud ginaluto sa imong atubangan. So mo nang mas dugay. Oh. It's Oh, freshly served made. hot. Yes, freshly made. I did Freshly it. made. It's frozen, but it's cooked in Yes. front of you. Yes, it's cooked in front of you. Tama. Tama. Mo nang dugay mo na. Ay, basi di ka relate ato mga listeners from abroad na walay minute burger. Sorry sa inyo ha. That's also the Pension same. for pension for ba siguro processor ng PC. Di magplano ko oy magpalit yung kog motherboard, promise. Ako jud ning ilisdan. Oh, pagpalit og Wi-Fi and Bluetooth motherboard. Gani. Kabalo ba mo? Di na Oy, pa kay jud ni unya karaan na. kay ang motherboard ay saman. Ay dili, good sige, morning go. sa kang muninay blank. Good morning girls, sagday na si Wafik blank. Ay bitaw, ginapasagdan man na mo na siya. Sige. Unsa may masulti nimo nga 666 karon? Unsa man nakay care, wala kay care. Nako ingon. Na ako'y while waiting, no? While cooking breakfast and everything, waiting for our live and everything. So nagtanaw ko og scary videos to ruin your sleep. Ano man? I've been into paranormal recently. Unya, kanang daghan na kayo kung mga nakita na scary images, kanang murag genuinely scared me. And so, mo to kaganina katong pag-ingon nimo nga, hala kinsa man ni ang nag-crying. Pag-ingon nimo crying, nakulbaan. Nakulbaan ko unsay crying. Ay emoji di ay imong pasabot. Crying emoji. Ay, medyo nag-worry ka pag ingon ako crying. Emojis akong pasabot. Nakulbaan ko gamay. Tapos dapat yung flying insects, yung anak ka diba ganina? O na ay flying insects na nikalit lang di ari sa ako ang desk. Kay naamang ko'y light, diri sa ako ang desk. Diri sila nagtapok. Moto akong gi-open ang door and they're now all outside. Goodbye insects. Oo nga, mirising, ano magtanong-tanong man po kag mga scary, horror, paranormal things? I don't know, I like it. I don't know, I enjoy it. Well, how are you? How have you been doing? Di, mga mustas ako, di ba nag pickleball? Ay, Nag-pickleball ka? pickleball mi katong ni Aging Sabado. Giagda mi Oo. sa ako ang kuya and sister. Mhm. And then, moto, nag-pickleball. I'm not a sporty person. I just enjoyed the company, you know? And that's all there is to it. Unya, naunsa man ka? Kay nag-pickleball man ka, naunsa man ka? Wala ko naunsa actually. Wala ko gipamaol. Kay that was a light activity. Si Mami hinuon ang gipamaol. Nireklamo siya inig kaugma. Kay gipamaolan Aso daw siya. nasubrahan. Oh. Nasubrahan siya. So, nasubraan. Okay. Unya, thankfully, ang kani ato ang sister-in-law na si Casey, na siya daghan kaayong salunpas. Oo. Gitagaan pod mi ana katong patches. Dili salunpas. Ilahang brand na klaseng medicated patches for muscle pains and everything. Dapat Tama. ingno nimo kay para gisponsoran ba ka? Wala ko kabalo unsay pangalan na to. Nakalimot pod ko. Pero naapod mi ana. Thank you so much kay Casey. Thank you so much, Casey, for our lifetime supply of those patches. Gani. Lifetime supply. Ay! Yeah. Unya, guys, ani jud ni guys. Karong adlaw, karon nga recording, akong plano gyud mag-istorya about Meralco o rooftop solar setups. Kay gusto nila i-regulate na. Gusto nila na i-regulate. Gusto sila authority ana ba. Pero gusto po na ko istoryahan about ang palarong pambansa which I just attended
unsay tawag ana attending lang man ko kanang kuan lang man ko kanang Spectator. o spectator lang man ko unsay tawag ana basta ni attend ko palarong pambansa. Nag-spectate ka. Nag-spectate ko. Gusto na ko siya i-share. Nya basig madugay manggug ko about anang palarong pambansa. So dili na lang nako istoryahan ang Meralco and rooftop issue. Rooftop solar issue. Basig dili na lang nako i-tackle na. Basig next na lang na. Okay? So, Sige, ang kumusta ako? ang ipangutana kang darling, nganong madugay siya na mag-istorya about palarong pambansa? What happened? Di, gusto na ko siya i-share sa inyo ha kay basta ka ng positive akong experience sa iya ha. So gusto na ko kanang dili puros negative ang madungog about especially karon ang government, di ba, gubot kaayo na yung mga baril-baril, mga action movie kayo baka nang kuan na ay mga tulak-tulak si Robin, mga anak good. So dapat natay madungog na slightly good. Dili mo Lighthearted. slightly good. Dili siya slightly good. Good jud siya pero slightly different sa usual nato na madungog sa ato ang news feed. I don't know if your algorithm is all government, which is very toxic. Pero kung naminaw mo dili ni advice, di jud mo makapaminaw og toxic. Kay karon atong istoryahan medyo positive siya. Oh, good. Dili ta mag-hate karon. Dili ta mag-hate karon. Okay. Kumusta ako? Kumusta man ka? Ani gyud ni siya, guys. Gi-invite jud me og pickleball. Ningon ako, okay, moadto ko. Na-excite ko sa pickleball. 'Di ba? It wasn't evident. Kaya ang reply niya kay, okay. Gani, ana man na. Excited naman ang ing ana. Excited naman ang ing ana. Naon sa di ay. Pero niabot ako mother-in-law o father-in-law diri sa Amoa. Sa Amoa sa Davao City. Kay taga Davao Oriental man na sila. Nihapit sila diri kay mamalit sila gift. Kay naa sila'y atenan nga kasal sa Tandag, Surigao. Asa ganin ang Tandag? Uy, dagan magug Surigao ba? Surigao del Norte? Del Sur? Wala ko kabalo. Basta kay Surigao. So, nagpalit ato may SNR, napalit sila dito og kanang kuan. Kambal manggod, kring ani manggod ni ang atenan nila nga kasal. Ani ni siya? Bali working student nila ni sa una. Si Jing sa ano ba sa Davao Oriental na sila working student sa una. Tapos dito siya nipuyo sa Davao Oriental with my mom-in-law and dad-in-law. Tapos kambal na sila, ang isa working student, ang isa kay namasukan jud bilang kuan kanang helper. Ang katong working student wala niya nahuman ang ihang college, one sem na lang unta. One sem na lang unta lagi kay ambot ano to, niuli jud siya sa Surigao. Tapos ang katong namasukan og helper, dugay pud to siya didto sa Davao Oriental, pero niuli pud siya sa Surigao. So kambal ni sila kring kambal. So mo to ni ana si mami mga to tag SNR kay kasagaran ba mga appliances na buy one take one. Mo nang gitagaan ta mo context about kambal kay para ang masabtan ninyo nganong kailangan sa nganong sa SNR man jud mo adto mapalit og gift kay buy one. Natingala gani ko wala gift diha sa Davao Oriental. Mao di ay. Kay buy one take one man gud kasagaran ng appliances sa SNR. So mo to na malit sila electric fan na buy one take one. Motoy lang i-gift sa isa lang ang gikasal, dili ang kambal. Ang isa gikasal. Ang isa kay naapo dito syempre kay kambal gud siya buang manday mo. Alang nga dili mo atin ang kambal. Gift wala man gikasal ang isa. Di kay generous man gud kay na akong kuan mga in-laws. So maghatag sila sa duha. Pero aside from that, naghatag po sila cash sa katong bride. Unsa di ay. So mo to. Tapos wala lang ko marag sila ay okay attend sila kasal. Dili kay ko enthusiastic na muuban ana god pero
wala po'y plano nga muuban. Ni ana man si mami sa kuana. Tapos di pagpauli na to mohapit tag palaro mo tan-aw ta ni ana si mami. So ni ana ko hala dugay na ko gusto makakitag sepak takraw kay kring kabalo ka. Kabalo ka, di ba kabalo man ka sa sepak takraw? I have heard of this. Nakatawa ko sa iyong answer. Ang sepak takraw di ba national sport pa na to na sa Philippines. Ay, di ay Nakakita ba? man ko- Ay, okay. Na unsa di ay ka? Ilabay ta karon. Di ba ang sepak takraw national sport sa Pilipinas? Tama ba ko? Please correct me if I'm wrong basig nag-fake news ko. Nasi ko pilot daw sa imo tubangan. Ay sila na yung mag-correct sa ko abi sa comment. Basta kay sepak takraw national sport, di ba? Kakita ko mga last the week before ni Atomig palaro, nakakita ko mga video sa sepak takraw kuyawa ni nga dula oy. Kuyaw jud kaayo kring ay kay makatan-awa ra gud ang videos anak kring. You're familiar with volleyball, right? The basic mechanics of volleyball na kanang you can only use your hands. Oh, you can use your hands. To volley the ball. 'Di ba? 'Di ba kabalo na kaana. Ang sepak takraw kring, you cannot use your hands. Okay. Oo, so ang mahitabuan ni mura silag Spider-Man. Mura silag Spider-Man kring, mura silag ninja, mura silag parkour people. Mura silag parkour people nga mag-volley sa ball. Muto nakaana ko kuyawa ani oy magsigigod sila kanang backflip. Sige sila backflip kay ang ilahang feet ang gamiton para mag-spike. Di ba kabalo ka pag mag-spike sa volleyball kay mura ihapak sa imong ambot sa palm ba na ihapak para ma-spike nimo ang ball sa volleyball, di ba? I-serve nimo ang bola, di ba? That's what it is. Oo, i-serve or ang serve lahi sa spike. Ang spike katong murag imo siyang ihapak ba para mas faster ang velocity umbot unsa. Basta dili I'm not a sporty person, pero pagkakita man gud nako sa video sa sepak takraw ano ko mura man buang ning dulaan ni uy. Kay syempre ang ilang ginagamit kring everything else in their body aside from their hands. They're using their back, they're using their head, they're using their feet. So imagine para mag-spike sila sa ball, kailangan nila mag-backflip. Oh. I cannot stress enough unsa ka complicated ni basta ka nang nakuyawan ko sa ani nga dula sa video pa lang to ha nakuyawan ako. I'm sure nakita na nako nitong bata pa ta. Like naaman jud tay mga events, sporting events tong bata pa ta kring, pero siguro wala tay care. Oh, I did not care. I'm pretty sure I've seen sepak takraw sa school. But Gani did no, not I care. think so. Ako pod nakakita ko si sepak takraw as a child pero wala ko'y pakialam. Wala gani ko'y pakialam sa mga volleyball, wala. I don't care about nothing. Oh, wala ko'y pake. Ang kay kasagaran man gud pag naay events sa school, kutay foundation day, dili ko sa sport ginabutang ko sa singing. Sa mga competition nga diha na part. May pa ka Ana ba? ginabutang. Ako wala gid ko ginabutang. Kaya ba ani ako manghud oy? Kaloy po na rin niya. Oy, wow, kawawa naman. Anyway, so na-amaze ko sa video, di ba? Now, going back to mommy, akong mother-in-law, ano siya na, so di, pag pauli na to, di mananaw tagpalaro. Ay, kay matanaw tagpalaro, palarong pambansan ko. Hala, pang chance na yun na to ni makitag sipak takraw manguban ta. Anak ko. Oo. Nya mo to So, nang uban gid mo. O nanguban jud mi kay gusto jud kumutan-aw in person ya karon nanguban nami nag-adto mi sa kasal ana tapos mo to pagpauli na mo ni hapit na gyud mi agusan nya kuan kay no kanang lami kay ang feeling nga kanang kuan kanang dagan og parente sila mami ug daddy di kinalibre man gud mi didto og tulog la libre mi og tuluganan ba kay naay igagaw si mami didto sa agusan sa Patinay to be specific. Thank you so much kang Kuya Jing Alaan. Oh, thank you Ako so ding alaan. much sa inyong free accommodation. O ka Auntie Sol. Thank you so much. Anyway, so gi-accommodate mi nila dito.
Tapos the first night na naabot mi dito, ang una ay first afternoon di ay pag-abot mo afternoon. Pag-abot mo dito kring ang una jud namong na hapitan gikan sa ilang balay kay walkable man to palarong pambansa events. Walkable siya. So grabe ka kuan. Dito pa lang daan na positive na akong experience kay from the house that we are staying in, ano lang siya, murag 3-minute walk, 5-minute walk, 3 to 5 minutes walk padulong sa events center dito. Ang una yung sport na mong giadtuan is sepak takraw jud. Mm. Oh. Muto nakita jud ako in person kring na kulbaan man di kapag personal kring kay abi nimo ka na mauna ang ulo. Syempre kay pag mo backflip na sila para mag volley sa ball, mo tumbling man jud ka, di ba? Pag tumbling nimo mauna man imong ulo god. So murag na kurat-kuratan ko didto na. Unsay tawag na sa baby? Malubat-lubatan. Oh, nalubat-lubatan ko dito, Chris. Mo na yung Bisd Academy ha kanang nakurat-kuratan, nalubat-lubatan. Unsay tawag ana? Frightened. Dili frightened. I don't think so. Unsa man na? I don't know. But it's not a frightened. Unsa man na sa English nang lubat-lubatan? Surprise. Na surprise. Basta Dili kinalubat-lubatan. Oo. So mo to na lubat-lubatan ko didto nya nami sa bench seats sa kilid lang. As in duol lang gyud kaayo ba. Marag nakita jud nako ang in person ba. Mo to na satisfied jud ang ako ang short-term pangarap na makita ang sepak takraw. Katong hawd na ha. Namo gyud mga sepak kung early pa mi niabot kay pag abot namo kring hapit na man gud ang finals. So semi-finals nangabot mi So, ana mga na ba hawd so na to. sa mga hawd sila. na ta. Oo, sa mga hawd na ta nabilin. Dito na ta nananaw sa mga hawd. So mo to nga satisfying kaayo nakita jud nako hawd na nila oy kuyawa ani oy mo na maka-proud kung parent good ka oy. Pero makulbaan po ka basig mapiang imong anak magka-injury or mauna ba ang liog mabali balay. Ay, murag boxing. Kay kada sumbag, malubat-lubatan ka. Oh, murag si kinsa ganing pangalan sa mama ni Manny Pacquiao? Si Junisha. Si Junisha di malubat-lubatan po na siya pag magrosary gud na siya di ba? Pag kada na ay laban si Pacquiao kay grabe gyud na iyahang worries ana. Pero di ba nakuan ko hawda nila oy anak ko. Mo lang to. So mo to. Tapos kabalo ba ka kring kanang pag-abot didto di kay naisip lang nako ba kanang naisip lang nako nga ang Agusan manggod I've mentioned this before kanang moadto ko kag Agusan labi na pag naa ka sa Bunawan sa Trento lubak jud kay nang dalan diha mura kag nag-agi og saan man ni pag-describe ha mura kag agi sa crater sa moon ba Mo ba? oh grabe gyud nakalubak diha. Pero pag padulong na mo og Surigao sa Tandag, moagi man gyapon gud ka og kuan, Bunawan, Agusan ana. Ay Bunawan I mean Agusan, not Bunawan Davao ha. Matingala gani ko mo gani na ako ipangutana unta Bunawan Davao City? Na may Bunawan na Agusan. Mo ba? Dito ang ground zero sa mga kuan, lubak. Anyway, naayos siya kring. Naayos siya. Wala na siya lubak. Naay gamay. Ay, congratulations. Murag na 5 second na walay simento just because bridge to siya niya. Murag ginasumpay pa ang main road to bridge. Murag 5 second lang pero mao lang to siya. Nakaanag ko wow. So palarong pambansa day ang cure para pila na gud to ka dekada nga ing ato. O dekada jud mura jud taga didto. Pero according dili man gud kinakaadto nako didto many times nagaagi-agi ta didto ba. Pag moadtog hinatuan, moadto man jud moagi man jud ka didto. Pag moagi ka og moadto kag bakwag, moagi man jud ka didto. Kapila naman ko nakaadtog bakwag. Nya unsa pa tong edad ni keeper niya tumig bakwag 2 years old, unsa naman siya ron 11. So yeah, I'm right. It's dekada. Halos kanang sobra pa siguro before pa siguro ato lubak na pero karon kay naayos siya kay gidali-dalian di siya ayos tungod sa palaro because first impression lasts
The Kring, it's a nationwide event, meaning na ay mga taga NCR, taga Region 1, 2, 3, 4, 5, etc. na muadto sa Agusan. Kaya So, dito di they ay ang want, main event di ay. yes, dito ang finals, dito ang, not finals, but dito jud ang event sa tanan, hantod sa finals. Dito jud siya mahuman. Dito siya magsugo, dito siya mahuman. So, they repaired the road to catch up with palaro para siguro pag-abot sa mga taga-ubang region, mawaw. Ana ba? Gani, kay parang wala sila bad experience sa mga lubak-lubak. Mo gani. Anak ko na wow. Wow, ni anak ko wow jud na palarong pambansa na jud ang makaayo sa. So ang next dapat kay unsa pa tong mga ayuhonon og lugar, ayuhonon og mga Leyte daw. Ay, basta nakaingon ko, ala oy, palarong pambansa na jud ang makaayo sa dalan. Pero anyway, so moto, yung pag-abot dito Kring sa mismong say tawag ato nila. Oy, I don't remember what it's called, pero murag poblasyon man gud to nila sa Patinay nga murag na sila'y municipal naay munisipyo dito and naay murag I don't know what it's called pero basta dito ang center of attention sa kuan sa palarong pambansa. Na dito ang food bazaar, na dito ang mga showcase sa kanang mga barangay sa Agusan, mga munisipyo sa Agusan, ana god. Na dito ang mga showcase. So, gwapo kaayo siya, daghan kaayo food na choices. Although medyo pricey lang kay siguro nag-take advantage pod ang tawag ani. Ang mga entrepreneurs ay gusto sila makahalin. Gani no. So gusto sila makahalin, so nag-take advantage sila. Pero dili pud ingon overpriced. Medyo pricey lang. Kaingon ko nga gitubuan nila pero sige na lang to support. So mo palit Diba ta overpriced is equal to pricey? In my book, they're a little bit different. Okay. Ana man ko medyo, nag-add man ko medyo na word. So medyo lang, dili gyud overpriced. Okay. That's reasonable. Oo. So mo to na abot mi didto niya. Kanang lahi ra jud di ay Kring pag naana ka sa I'm not a sporty person, pero you can learn on the location. You can learn the mechanics right there. Paglingkod na nimo. Kay someone, a stranger will tell you how it works. Ay, kanang naay magsigig istorya sa imo habang mura gani ka nang nagtanong ko kag sini niya na magsigig istorya sa imo na stranger? Wala pa ko ka-try ana. Kana sa sinihan na stranger nga nag-istorya sa kuha kung say may tabo sa Dili, movie. wala ko ka-experience na. I'm just imagining. Di ka nang murag sa PTA, Kring. Kana sa PTA, nakaadto naman yung mga PTA. Oh. Di ba usahay na yung mga parent mo istorya sa imong galit? Oh. So ingana ang feels dito sa mismong pag mag-spectate na ka with all the other people na nag-spectate, you will learn the mechanics and you will cheer. Ay, kay madala man ka sa hype, ana. Madala man juga sa hype kay syempre kutahay nailaban ang Davao and regardless kung kinsay ang kalaban, syempre sa Davao jud ka mag-cheer. Nya na lang ko experience ba kani kadali lang ha. Naay ang elementary division sa football. Kabalo ba ka kring kataonan kayo ani ni siya. Nya to mig football game pero dili mi kaila sa mga kwanto Western Visayas versus Calabarzon man yata to. High school division to siya. Nagtanaw lang gud mi nya. Nami katapad na mga bata perting gagmaya murag si putput. Murag ani nga team. Putput, Ocho, Jam, Jairus, tangkad na si Jairus sa keeper, tangkad na sila. Pero nami na mga naka-seatmate sa bench na mga gagmayng bata, siguro around 10 to sila or 11, 12. Basta daghan kayo sila nga bata gagmay. Puros pa dyan sila bulagaw og buhok kay gibutangan nila ka ng mga highlights ilang mga hair. Nananaw lang pod sila ato nga game. Among gitan-aw is high school nga Western Visayas versus Calabarzon. Nagtanong mig football ato. Nya gi-interview man na namo. Dong nagdula pod mo dire. Taga-asa man mo ana mi sa Davao. Sa asa sa Davao sa Panabo daw.
Okay. So, humana na inyong dulaon, napamoy dulaon. So, naapaon niya, 4:00 sa kuan. Fighting for third. Ana sila. So, gagmaya, uy, murag nakaingon mi gagmaya, ani nila, uy, saan man ni? Gamay, jud kayo, kray. Tapos mo to nga, pagka 4:00, niadto mi sa ilang dula dito sa grandstand. Katugong ginavideohan ako nga dako kaayo nga medyo international looking grandstand football field. Kato. Niadto mi dito ilang dula. Hala, uy, mura man jud din sila kanang crowd kayo sila ay na-amaze ko. Gagmay kay sila ng mga bata jud. Tapos kabalo kam diri na point nga nagstorya sa Qua Stranger. Kay syempre nagsyagit man mi kung maka-score ang Davao, musyagit man mi. So na inistorya sa Qua Stranger. Kisa imong bata diya, ma'am, niya na siya. Ay ko, ha? Davao, ano ko, ay dili ba nakay bata diha? Siya na anak ko na wala, nag-cheer lang ko taga Davao manggod mi. Siya na, ikaw na di kay bata diha. Ano siya nga, nakoy bata diha. Okay. So siya ang naibata. So that's my point. Na ay mo storya sa imong stranger. Ana good. Unsa imuhang asa man diri ay imuhang bata ma'am ana di ang iyahang opening line? Oo, ano yung opening line? Ko ay ang Davao, ay dili ba ano siya? Daba kay bata diha. Ko ay wala, pero taga Davao magud mi mo nang ni cheer mi sa Davao. Ana good. So moto murag na-amaze ko kay gagmay kay pero daog ba sila. Ilang kalaban mo tangkad. NCR ilang kalaban. Tapos unsa na sipak takraw gyapon? Dili football. Tapos kuan kaning ilang mga kalaban tangkad kaayo, murag a foot longer. Football. Sorry sa long, tall di ay. A foot taller than the Davao boys. Ang Davao boys pertig yung gagmaya. Wa pud ko kabantay sa imong giingon. Lain ang long. A foot long manggod mo tong foot longer. Pero foot taller, a foot taller tong kuan, NCR. Nya ang sa layo akong pananaw sa ilaha kay naamo ko sa layo di makakaduol didto kay syempre na may designated seats so dili ka kaduol. Pero sa layo akong pananaw sa ilaha kay murag mga private school kids gani. Why? Kay basta mailhan lang nimo medyo chabihon. Kaysa ba kay ang Davao magog kay mura manggog kulang sa nutrisyon niya. Murag malnourished ka na, dili man, siguro lean lang jud sila ang mga bata sa Davao. Pero kung matapad man gud sila sa NCR, makaingon ko kula, uy, kulang sa nutrisyon. Mag-iodized salt tayo. Ngano man na. Pero pareha silang elementary division sila, gadi naglaban no. So mo to nakaanak ko hala, uy, pero tapos kabalo ba ka Kring? Wala lang, diri na ko first time nako na experience na kanam. Diri nanlingkod mga Davao cheerers, Davao people na nag-cheer. Tas naay nangabot daghan kayo taga NCR. Yeah, every time makascore ang NCR mo syagit pud sila niya. Pag makascore ang Davao mo syagit man pud mi. Basta lain ng mga tinanawan. Ngano man mo mga may tinanawan man. It comes with the territory na ingana jud dapat maglain mo tinanawan sa isa't isa. Mo ba? Pag musyagit ko pangutana si Nathaniel Blanc lagi, pag musyagit ko lain kay silang tinanawan Kring dako kay kog tingog didto ay dako ba kog tingog daano. Maski dili ko musyagit. So pag musyagit ko ay grabe jud. As in naglanog-lanog yata. Feel na ako naglanog-lanog jud to didto. O another Bisda Academy unsa daw nang lanog-lanog? Thunderous. I don't know. Basta maoto. Wala lang, na-feel lang na ako nga kanang kuan good. First time na ko to na experience na yung ato. Lipay kay ko ato. As in. Pero, ang mga bata wala na lipay. They're not interested. Di sila ganan. Wa sila nalipay. Okay, gimingaw na sila sa ilang wifi. Kalaway po, wala sila yung wifi. Wala sila yung mobile data. Gimingaw sila silang wifi. Uy, magsigig pangitaw hotspot. Masigig kung kalobat dito. Kaya ako lang perminti ang hotspot dito. Wala sila yung sarili nilang mobile data?
Wala may SIM ang tablet ni keeper. Ay, kaluoy pod. Oo, luis siya. Luis siya nga bata. So moto, ang gusto lang nako i-commend ang Agusan for their very very good job, very very great job sa palarong pambansa. Na ako'y nakita ng mga Congratulations. yes, very much. Na ako'y nakita ng mga videos nga na for many years na sige sila attend og palaro. Syempre naman yung mga tao nagabalik-balik sa palaro. Kring kay especially kung trainer ka or technical officer ka, ana good. Or kung So naakay it's not bata. just oo, na kay bata nga every year na idula, ana good. Magsige jud kag balik-balik sa palaro. Ang ilang mga feedback sa videos kring kay positive jud kaayo. This is the first palarong pambansa daw na dili daw sila ang nagahugas og plato silang kinanan. Mao ba? Oo. Tapos this is their first palarong pambansa na aircon ilang ginatulugan. Ay, congratulations. This is their first palarong pambansa nga gitagaan silang beddings. Ay, kaluoy, wala sila bedding sa una? Just imagine. Tapos this is their first palarong pambansa nga provided ang everything, food and snacks. Congratulations. Oo. And free ang ilahang van, ang ilahang vehicles to and from the event centers. Free. And unsa pa ba? Basta makita nimo kring no, kung gitagaan man galing og budget ang Agusan, gigamit jud tanan. Free pa day sila mga aqua flask. Aqua flask ba to? Basta water bottle na expensive. Aqua Free. flask siguro na. Kuya, Gani. amazing. Wala Wala nila amazing gikurakot. I mean, questionable kung wala gikurakot kay I think naadyoy kurakot somehow. Pero at least siguro mga makaingon ko na feel ang kwarta, na feel. Congratulations. Oo. Dili lang po mo ingon na walay kurakot kay basig somehow na imbis ang aqua flask kay 400 himo ang 405 para sa resiboan. Basta wala lang nakabalugod. Wala ko nanangil pero speculation speculation lang. May I help you? Oo. Ay, Pero ani ni siya, wala mo'y kanang sa tanan, dagan sa kinabuhi na ay korupsyon, mao lang na. Wala mi nanangil. Murag nag-assume lang mi sa tanang aspeto sa kinabuhi sa tao na ay korupsyon. Ana na lang. Oo. In general to siya. Dili to, wala ko nanangil sa Agusan. Pero good job kayong Agusan kay ang budget na gihatag sa inyuha na feel. Okay, pag abutin mo sa grandstand kring, mura kang naa sa kanagong matanawan lang nimo nga football sa US or sa Europe, kanang matanawan lang nimo sa TV. Ing ana ang feeling kring, naa ka dito Mura kang naa sa Super Bowl? Makaingon ko. Ay, kay wala pa man gyud ta ka atong Super Bowl, pero murag ing ana, kay first time man gud ako kakita ing ato ka gwapo nga grandstand with the lights kay gabi baya ang game kring. Ang lights na kring- sa Davao? I don't know. Naa daw sa UP pero I haven't been. Okay. Tapos kanang kuan siya, kanang si tawag ani, kanang kung nalipay gani ang spectator na ako, unsa na lang ang mga players nga provided ang tanan. Kabalo ba ka kring gipauli sa ilang beddings? Ay, Gipabit-bit. libre. Namurag ka na sa ospital kay dalo nimo imo unlan. Ay, dalong gudi ay, takara. Uy! Nangawat kag unlan sa ospital. Uy, ginadala man ang unlan sa ospital. Sure, uy? Imuha naman ang unlan sa ospital. Mao ba? Iwa karon lang ko kabalo. Buyag man gud ako mga anak. Nakuingon, anong clip ting imuhang microphone? Are you too close or volume too high? Hala, kring. Ay, wala ka nag-record? Oh my God. I hope the Streamlabs is enough. No. I don't know. Pwede pa ko mag-record ron? Ayun na, oy. Nang load na ko. Sige, manggugog. Restart ka ganina na. Open na to akong recorder. Ikaw manggod. Anyway, kabalo ba ka, Kring, aside sa gipauli sila ang beddings kay, gitagaan po sila free tours. Naay Ang mga, gitagaan sila mga tourist spot dara dapit. Ay, kadaghan, Kring.
Mo Na ba? ay Bogak Cold Spring katong one of the cleanest rivers ko no sa Surigao o Hinatuan, Britannia Islands. But dagan kaayo kring oy, dagan maglingaw ang agusan. Ay dili Mm. man sa Surigao na siya nga part. Pero oo. Mo na akong maingon sa inyo ha. Mm. Pero Ingon doon lang po kayo oy. sinatanyo blank o every night po na ay fireworks. Amazing. Oo, every 10 PM na ay fireworks. Eh, naigno mi kay taga Davao ba tano. Wala Gani, tayo wala tayong fireworks. fireworks. Oh my God. Oo, so naigno mi nagtan-aw mi didto. Mm. Mas lahi jud pag makita nimo in person ang games kaysa sa TV. Oo. And I'm not even watching the games in the TV. Pero naigno ko sa sepak takraw man gud. That's why I want to watch in person. Pero na naman lang mi dito, nitanaw na lang po mi sa ubang games. Ana good. Mm. Na ay track and field, na ay relay, nalingaw ra pud ko. I would highly recommend. Kaya ang next daw na palarong pambansa 2027 ay kay sa Quezon City. So Layo ba? gani no. So wala joy chance ang para sa ako ang muadto para ana ngano man. Dili ko I'm not even interested. gani. But if there is another chance nga naa diri sa Mindanao, kring kailangan mo uban na gyud ka. Kailangan mo uban jud tang tanan. Kailangan I don't know, jud. bro. Kailangan jud, need jud siya. Need siya ma-witness. Lingaw kayo siya kring saba kaayo ang crowd as in. Nagtanaw pud biya tong football, the first ever championship sa football for girls sa football for girls. First championship jud to sa palarong pambansa ever. Kay walay girls na football ever since. Karon pa siya nag-start. So, ang first championship na witness na mo siya. Lingaw kay siya ay saba kayo ang crowd. Kay kuan man gud to kring. Home court ba? Home court. Kuan siya. Tawag ani. Taga-Agusan versus Western Visayas ba to? Nakalimot man ko oy. Basta Or Calabarzon. kay Nay Kalaban. O basta kay home court. Home court to siya. So motong saba kaayo kay syempre ang mga taga didto ilang i-cheer ang ilang taga didto po. Gani, no? Ana good. Oo. Kailangan jud ta magtan-aw. I hope next time Bohol unta no kay para malantrip man ang Bohol. Kaya ra na to na kring and at the same time magkuan na lang pud ta hapit-hapit na lang tag mga destinations. May I help you? Ana good. So mo to ay nasad ko sa akong recording kay wala di ko naka-record sa mukha nako oy bad man kog batasan oy. Yep. So dili na nato i-tackle ang Meralco and rooftop solar things. Save it for next time. Save it for next time. Kay mag-hate man unta ko about ana. Ngano man hilabtan ninyo pati sun bayaran ang sun. Anyway, maglagot ko pero dili ta mag-hate karon kay positive lang. Mm. Mao lang to ay pangit man ang recording karon oy. I'm so sad. It's fine. It's just It's one fine. episode. Gani. Huy na ko'y ingon na ay nag-comment. Pahumanay na ta pero na ay nag-comment. Nakalimot ko butang sa sa document. Nag-comment sa. Sa Spotify. Oh. Nasuko siya. Nasuko siya nga naman. Ana siya si Abby the One. Ana siya oh. Kaning nga kuan, kaning nga episode, kaning nganong mandukulman nga episode. Usa ni nga episode gani? 117. Oo. Kanang niana siya na isa raman ka tawo ang ni comment. Inyo sad i-generalize ang tanan Cebuanos. Inyo ra sad i-OA og maayo. Ana siya. Ay, nasuko Ana siya. si Abby the Unsa One. kaya atong giingon? Nakalimot na. Gani ang problema ani Abby kay wa na mi kay numdum kung sa among gi-OA. Pero to be fair lang pud kay Abby, OA jud mi. Labaw na ko. Oo, tanan. Ay actually no, mas OA di ka. Sa akong nakita lang. Me? Oh, Why? mas OA ka. Why? Dili OA ang nga loud. OA nga kanang cry in the corner. Ing anak ka. So,
Oh, to be fair, tama si Abby. OA ra og maayo. Most likely yun ni siya nahitabo. Wala na mi ka-remember, Abby. I-remind me. Dili gani mi mo deny kay I know nahitabo gina. I don't remember what happened. But that What happened. happened? What happened? We don't remember anything. Pero sure jud ko na OA to siya nga part. Oh. Which do I apologize if I don't even remember? So it would No, be it's not sincere. It would be insincere. So I won't apologize, but know that I am aware. We are aware that happens. We acknowledge it, Abby. Napa siya isa ka comment kay ana siya na sa episode nga walay natigom si Mrs. Katugong seaman episode. So ano siya nga karon pa ko seaman then dako og ranggo $1,000 ra ang padala niya upat pa jud ang bata. So nag-agree na pud siya. I think na-discover lang ta niya karon. Karon ra ni. Tapos gibinge na niya. Tapos karon murag ma-realize niya nga ang iyang comment na gi-OA na tog maayo ang content. Ma-realize niya nga tanan episodes na to is OA. We'll see. Pag-comment, Abby, kung naminaw pa kaani nga episode. Ug tanan episode, unya, i-rate me sa pagka-OA 1 out of 10. Ay, no. Ay, 1 out of 5 stars. How OA are we? 5 being the highest. Oo, i-rate na siya sa Spotify kay maka-rate man mo sa Spotify. 1 is dili kayo mi OA and 5-star OA kayo sila darling. So 5-star me. So mauna to, diri na lang takutom. Uy, dapat i-comment. Uy, diri na lang man takutom nga na pa may comment. Unsa di ay ka? Napagani si Roro Noah Zoro ana siya mag-podcast na lang tatanan ani wa nay maminaw. Everybody has a podcast now. Gani. Napay isa ka comment gikan kang Jay, ano siya maayong buntag, nice topic, listener from NZ. Ang topic na to ni kay women don't give births no more. Perfect topic for millennial women. For Gen Z women, I think. Dagan Thank you, pag-comment listener ibasahan from mo. NZ. Si Nichelle, ana siya mao nga bata pa same episode. Women don't give birth no more. Ana siya mao nga bata pa kaayo magminyo sila sa una kay aron makalingkawas sa kapobrehon o kadaghan sa pamilya. Tama ka. Tama. That is the only way they escape their hardships, Situation. their situation sa ilang sariling pamilya, maminyo na lang. That is correct. Yes. That is for It's a correct. fact. Unya, ingon po si Gina Moss. Hello, Gina Moss. Ana siya, blessed be the fruit. Sa same That's a episode. reference sa kuan. Sa The Handmaid's Tale. Ay, di ay ba? I did not Oo, realize. blessed be. Muna, naman ko na sila ginaingon sa each other. Blessed be, praise be, mga ana-ana. Kaya ang The Handmaid's Tale, Manggod Kring, mara siya highly inspired from the Old Testament. Na kanang ang mga women should give olden days. In the olden days, Wi-Fi dango. Pension 4. Gani. Dugay na ko katungog og dango og pension 4. Anyway, mao na to, diri ra jud ta kutob guys. Nahuman na mo basa ang tanan comments. Salamat kay sa tanan. Salamat kay sa tanan ninyong papaminaw from the first to the last, from the beginning to the end. Thank you. Gani. Oy, magsalamat pud to sa donor. Salamat po sa ato ang mga donor. Salamat kayo sa mga donor. Kisa man day na ato ang donor, oy. Si Kuan, Carmen Sonia og Yayu. Carmen Sonia og Yayu, thank you so much for everything. Ug katong sa nag-donate og 1,000 nga wala o kay lasikin sa ka. Thank you for your donation. Gani. So, consider supporting us by donating or buying some of our merch. Ay, tama day. Nako ingon, tungod gud sa inyong donation, guys, nakapalit kog bagong monitor. Hala, congratulations! Nana diri. Ginagamit nako. Duha ko monitor, muna si kog Di kay ang kaning isa, it's dying. So, I'm just waiting for it to die. It's in Hapit na. hospice.
Oh, it's fried at the moment. Na siya sunog. Di kay ani manggunin. Natoy time na anak mi ni Nathaniel Blanc ba akong husband kay Laka. Kinsa gani? Si Nathaniel. Ay, oh, di I know. Oo. Natoy time nga nag-vow mi nga ay magtipid na ta sa kuryente. Ana kay kuan kanang dako kay mong bill sa kuryente. So ana sige magtipid na ta pang. So dili na ta mag-aircon, dili na daw. So ang masacrifice pod kay ang kuan, ang naluto ang monitor, init kayo. Kalukoy po sa mga electronics. Gani, so dapat mag-aircon kay para dili ta maunsa diri. Sayang ang tipid sa aircon na adto sa pagpalit sa monitor. With your help, thank you so much. Thank you so much, everybody. Actually, nihati mi ni Kring Kring. Tapos, ambot og yun sa niya iyang kwarta. What did you do? I put it sa G-Save because I don't know what to do with it yet. Mopalit ni kag kuan i-down ni mo na siya sa bagong laptop. Hopefully. Ana, okay. Sige mo lang to diri na gyud ta kutob guys. Mo lagi to magpasalamat mi sa mo ang mga kuan lagi sponsors sa pagtabang-tabang para makapalit kog monitor. So, if you wanna support Dili Ni Advice, go to diliniadvice.com. That's so simple. Mao lang na inyong buhaton guys. Ya makita anday ninyo maningil dayon mig donation na adid to. Naadid to front and center. Gani mo na mong before mo makakitag episodes mangayo sa mig donation. So mo na siya guys. Follow us on Spotify, subscribe on YouTube, and share this episode and comment on this episode. We'll be waiting. Bye. Diri na ta ko to bye. Bye.